Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ikanatong tanan no? Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-followers no? Palihog dahi ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo sa akong bagong mga upload o mga sumpay nga drama. O karon dito maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon, Waki Doki, Part 2. Diin man kagkwarta. Sa akong komisyon. Sa unsang komisyon? Halalo. Kada kung naay magpatambal nimo, magkuha pa akong komisyon? Unsa? Lagi! Lagi yun? Kamu lagi yun? Biya? Naalagi mo? Mag-shopping mo? Oo. Akan, mag-window shopping rami biya. Ay, nipalit agad mi kuan, pang pabugnaw ba kay palagsa rabi mi makaanhi. Gikan man gud mi nga nagpa-enroll ini niya. Uy, maayo noon nga, mo eskwela na kagbalik, buboy. Nisuod man sa kog dance troupe para maka-half ko sa tuition. Uy, kanindot. Maayo noon. Sige, panuroy na mo eh. Tempa, asa di ka? Mananumig pa nga unda. Pwede naman nga mga untag balik. Uy, human naman sa kukaon. Unya kay, may kamiting po ko karon, mao nga mo excuse na lang ko ninyo. Sige biya. Dawata boy. Ipuno na sa inyong pang-shopping. Enjoy mo. Saan na boy? Sana, usa kalibo kuya. Lugaw akong biya. Saan na to kuya? Saan pa? Ipalit. Mingaw lagi itong silingan, ma. Ha? Wanay nagpatambal? Ay, nang lakaw man sila. Sa'yo pa man to sila ng lakaw niya, wak pa man mamalik. Ang layo sa tingali. Mayong pagbuminaw Na, sa Lex wak man Pinoy. palibak ay. Uy, Ikay alsa na natulog ka ikubag, kaya ako ray alsa ni karton kay medyo bugat ni. Dili na ako kausahon ng kalsa kuya, kaning ikubag. Di ba na bugat, madara na nimo. Ay, saba kuya, kinagtan-aw sa nato ang ilahan ug anak ng mga suyaan. Suya ron maayo. Unahon na ako bit-bit ang duha ka kaning ikubag unya, ipauwahin na lang laing duha. Ako nang balikon. Lawgawa gini mo Managinot pa magikana nila Dadaan na ng tanan dito aron nga mapahiluna na dayon. Kita mag-usik og oras. Sige na lang Ibili ng upat ka ikubag kay ato niya yungan ang karton. Okay. ay dalian na lagi ng imong giingon nga pangatbang nimong imok. Kaya naglain na gini akong lawa sa kasina anak nila. Ma. Uwat og pipila na lang gid kaadlaw. Makurat ka na lang unya sa akong mga kliyente. Ha? Kliyente? Dili pasyente? Kliyente, pasyente. Balag mo sana sila, ma. Basta kay pila na lang gid kaadlaw, ma. Maglinya na unya ng mga auto sa tungtukaran. Blok. Kuya! Samag kay. Mamugwak nga kuya ay. Mangurat lang ka. Mapagi ako pag-inom, ako pag ito slow motion. Nga naman ka. Nga ka, Ako kuya. Mental block na noon ko na. Kung sa ganito. Ayaw! Ay! Naaidagan si kananon sa ilang nang sabil. Nga naman. Huwag ko daw gano. Kau, susiya dito. Love potion. Maugulo kuya. Potion, ha? O sana, hilo? Potion man. Poison ang hilo. Dili potion. Poison day ito ng hilo kuya, no? Mura-mura ramon kuya. So, o sa rin ang gibaligyan ni Paing kuya? Lumay. Love potion nas in English. Lumay nas minisaya. Uy, kadagang gudeng kwartahan nga mamalit og lumay. Mga di-auto man ang naas ila karon. Mahal man ang lumay. Di gid maka-afford ang mga pobre. Maghimot ang lumay kuya. Nga maka-afford ang mga pobre. Padukol ka, boy? Di. Pues, kung dili ka padukol, ayaw patakag tabi diha. Sa dautan din ng lumay kuya, no? Mawagad. Kaya pamugos man na. Pamugos. Pangilad. Panglingla. Aha! Ngano ka? Makabaos na tanila kuya. Makabaos na ta. Makabaos? Oo. Ug ngano makabaos man ta?
Ha? Kita na sa musumbong sa kapitan. Sa una, kuya, ilang matang isumbong sa kapitan kay mangingilad man ta. Pwes, karon, sila na si atong isumbong. Sila magoy tinuod nga mangingilad. Sila tinuod nga manglinglas mga tao. Donut ha, donut. Si Donut. Ayaw. Pasagdi na sila, Buboy. Oh, Bahala na sila, magunsa na sila diha. Ha? Iyahay bitaw tagluwas sa to mga kalag. pero kuya, Padayon ta sa ato. Pasagdi na sila. Tinuod ni Paing? Wa ko mag-imagine lang ini. Sa usa lang kaadlaw, nikita na tag 80,000? Wa ka mag-imagine lang, ma. Tinuod ni. Unsa na akong gingon nimo? Ay, kung mauni magpermidong, undang na si mong trabaho, oy. 5 kaghapit 100,000 sa usa lang kaadlaw. Muna akong giingon nimo, ma. Nga, di ka angay nga masina na nilang imok. Kay, sisiura na sila nako. Og sugod pa lang ni, ma. Sugod pa lang ni. Ha, daghan na sag tao sa pikas ay. Ma, ayaw na lagi kasina na nila. Wa na, oy. Ano kung taong masina pa bangko nga wa raman nas kumingking sa imong kita ang ilang kita. Sabado ug Domingo ramang gani ning ato. Samtang ila, halos kada adlaw. Mao na diha, ma. Layo, ragi na sila na nato. Excuse me. Oh, Oh, Yung gamay. otro sa dasbeya nga. Oh, ay husto Paing, na maligya ka man gid og lumay. Lumaya nas beya. Oh, nganong nang hupaw man ka? Fake nang imong baligyang lumay? di man, ma. Pero, di ko pwedeng muunay o gamit. Ha? Mo na gitugon sa kong supplier. Di pwedeng muunay paggamit ang namaligya. Ay, oon sa bagod di ay. Ngano man sad ko, no? Mawa ang epekto sa kong baligya. Hastang! lipay sa akong kasing-kasing, kalipay kay naluwas ako. Si Sanam o puloy ang sa langit, ang akong Tingnan, kasing-kasing, tas buboy, no? nagakalipay. Doon na pa di icebreaker? Oo. Daghan man na siya ideya nga makalingaw sa mga tao. Okay naman sad kay dili maburingan ang mga tao. Pero kung magsugod ang klase ni Buboy, Kuha na ko'y assistant. Ako na lang Ayaw, uy. okay ramang ko. Na, di ko ka-afford mo. Di man ko magbabayad. Makadistorbo ko sa imong trabaho. Panggabi ra magud ang akong trabaho, then tulura ka oras. Pero, Ingnan na lang, hindi ka ganahan ako. ganahan uy. Sure ka, Imok? Ganahan ka na ako? Oh, namuha man lagi ka. Ha? Ganahan pa ka na ako, uy. Kuya, Oh, manang imong break. Nanawag na si Buboy ay. ha? Oo. Magawas na ta. Hasu lagi ng buboy eh. Nasa exciting part na unta mi. Tinuod ka, kuya. Di voluntaryo si Bia nga mao'y mupuloy na ako kung magsugod na og klase. Lagi? Yahayaw ni mo. Ay. Makauyab na juga, kuya. Simba ko. Na. Ano simba ko naman, sad? Di palagi kumusula ng uyab-uyab. Bisan lawga na gano. Di gyapon ka mo tuwek. Aw, matuhik. Karaan na. Kana dyan, kuya. Tuwik yun. Uy. Unsa man to? Kuya. Ay, pagsaba, buboy. Maliit ka. Ano mo na? Mamili ta. Dali. Manglili ta sa gawang. Ma'am. Istoryahan na nato, ma'am. Ayaw, ma'am. Maluoy intahon ka, ayaw intahon. Maluoy ka sa akong anak. Nakuy ng biri, Kapitan. Tawagan ako sa Kapitan. Sige. Tuan sila, kuya. Lubat-lubatan man tani nila eh. Matawhan na. Ano dito, kuya? Asawa dito sa amo ni Paing. Nasuko kay sukad kuno nga nakapalit sa lumay ni Paing ang iyang bana nangulik na nagkabit.
Haskang. Swerting ka ng dako kay wa maigo. Gipusil mo dito siya, nakalikay lang. Hala, no? Aw, mauna na resulta sa gusto og instant nga kadato. Okay raman ang instant nga kadato basta di lang sa dautan gikan. Aw, oo. Pero sa iyang kaso, sa daotan man gyud nang lumay. Mao nga wasab gyud magbunga og maayo. Hapit pa siya mamatay. Pero sinang sabil, na-admit man ka. Oh, kanisa ka man ang BP. Liman kang gipusil iyang anak sa nga atubangan. Di mo lupad iyang espiritu, anak. Ay, paita. Ay, mas maayo gyud nang imo-imok. Kay tinarong man na. Oo, uy, halok ta ng binuang, uy. Buutan gyud ka imok, no? Ah, medyo lang. Humble pa gyud. Dako masang atong atay, anak biya. Uy, speaking of atay, Atay. mukha ang kag-atay sa manok. Oh, nga naman. Nagluto to si mama og atay sa manok. Iyang gigisado. Dada niya, tika. Ayaw lang, uy. Sige lang, good. Daghan man to. Ayaw lang lagi. Mauwaw ta. Na, sabay Mayong mauwi. pagpaminaw sa Let's Ano na lang. Pinoy. Akong inon si mama nga, ani ko maniuto sa inyo. Og magdalang kog sudan. Ha? Uy. Ay, balibad ha. Sige. Di na lang kumubalibad. Pagdana lang sa kanon. Malasan yung kahimtangan nga eh. Gididaan naman ako sa pulis nga. Mamaligyag lumay. Ano ko na. Dako na binuunta ko kita na. Pero sige lang, pagbigyan ng una na ako sila. Tungod sa nahitabo. Balik ko dayo. Oh, sige. Ingat ha. Oh. Amping. Si Bia, di ka na sa silang imok. Bia! Bia! Oy, Hi, Bia! kumusta naman ang imong mama? Ha? Medyo okay naman. Ipa-admit lang sa doktor para maobserbaran. Sus, may kani kayo wa maon sa imong mama, no? Kung naon sa pato, ikaw gyud ang mabasol. Ha? Ikaw bitaw gyud kaysa pamadailain. Nagpapadlong masad ka, uy. Nganong namalagya magkaglumay nga sa dautan man na? Sa dautan bitaw na. Di ka matuo? Tanawa. Nakakwarta tuod ka dayon og dako. Pero unsay bukti? Hapit ka mamatay. Hapit mamatay ang imong mama. Mao nga, ayaw na kitahon pag-usap paing. Kana, kung di ka gusto ha, nga napay laing dautan nga mahitabo ninyo. Katong nahitabo gabi warning to nimo. Mao nga, ayaw na kitahon padayon anang imong kabuang. Katong nahitabo gabi warning to nimo. Mao nga, ayaw na kitahon padayon anang imong kabuang. Iya kong gikasaban. Iya kong gihuyawan. Pero, nanong imbis malain, nindot man akong pamati. Nindot of these feelings. Ining yaw-yawan ta sa tong minahal. Mga unata! Uy, noon sa man ka. Nangupaw man kaatubangan sa pagkaon. Di na maayo ha. Sorry. Sorry, Bia. Kaon na. Ako na nang gibless. Uy, noon sa man ka. Murag, doon naman kay gusto isulti. Wa ka makauyon sa akong nga sudan. Atay man na sa manok. Kaon man ka kaana. Kanang usa, inununa na nga bangus. Mukaon ko, anak. Mukaon ko, anak, be. Be? Ha? Gitawag lagi ko ni mo, be, imok. Sure, oy! Bia ang akong ipasabot. Sorry, Bia. Okay raman, good, kung imo kong tawagon og be. Sige na, mga on na tawi. Pilag kinako, may gusto kang isulti. Pwede naman na mo isulti, bisa na nga na ta. Unya na lang, iniguman. Sure ka, ikaw man? Ako ra, ana, uy. Ay, ako ra. Gamay ra ini. Uy, hapit ko man limot. Sa unsa man? Sa imong gusto isulti na ko kanina. Unsa day unta? Wala, kalimti ra to. Unsa? Kalain gud nimo. Gipa-suspense pa ko nimo. Nga, dili nimo ipadayon og sulti. Bati, Ato na lang ko, Ang bilang sudan na sa sudan, bi. Ay na ako gasig tiwas. Ay, taysa. Ay ko pangluod, good. Wa ko mang luod, Ang binana. Pangluod, manggug ka. Ang bi. Sige. Musultin ako. Yes, imok. Gisugot na tika. Sige, sugot. O sa day magisulti?
naroon ta ko ipangutana. Ha? Aw! Joke raman sagot to nga ako, imo. Oh, Sige na, pangutana na. Kawaw, napahiya ako. Pangutana na ba? kuan. Oo, sa mga kuana. Unsa ditong gisulti ni Paing nimo ganina? Taod-taod mong mo nagsulti. Murag daghan man siya gisulti nimo. Actually, gamay ra siya gisulti nako. Bahin lang nang sabel nga gipa-admit gyud sa doktor para maobserbahan. Ako ang mas daghan og gisulti ngadto niya kay ako man siyang giyaw-yawan. Ha? Mao na. Ako gyud siyang giyaw-yawan taman sa kinawa. Wow. Sana all yaw-yawan. Ha? Ang wow eh. Oh. Limpyo na ng sudanan nimo. Tapuhan sa din na ako nimong sudanan sa sudan. Ibutang sa na. Magklaro hayo na ta. Ha? Karon lang, nisulti ka nga, sana all yaw-yawan. Oh. Ganun nakasulti mo ka to. Tubag akong tarong. Tubag akong honest. War good to good. What do you meaning? What do you meaning? Unya, nganong nung tana magyukaon si among gipanagsultihan ni Paing. Kung wara to, wa na unta ka mag-bother o pangutana. Sultihin na lang kung sinuod imo. Di naman bitaw ta mga bata nga kinahanglan pang magpa-cute. Unsa man cute? May pagbati ka na ako. Uwa. Ha? Sultihin lang ko, klaro. Prangkahin lang gud ko. Tanaw na ko. Ay lingaw-lingaw diha. Tanaw na ko pa. Nakagusto ka na ko? Uwa. Sige. Ayaw na lang natubag ka. Be, ambi na ng sudalan sa sudan. Kimulakaw na ko. Salamat sa paghugas. Aray na ko. Mura man ko gihilantan. Lingaw sad kuya oy. Kay bibo man kasigaran ako mga maestro. Hambot sa kaugma kuya nga mga subjects. Basta nga ako karon, bibo jud kayo. Sige rin pangatawag gud. Kabiha lagi na mo. Uy. Kuya. Doon sa malis kuya. Nagnuktok naman eh. Si magtanaw sa hangin. Patanaw ng hangin. Niya ba ka ni siyang niya ako siyang tubangan, nagisulti niya. Kuya! Buboy, nalagi ka. Lagi daan pa ko. Grabe sa nimo ah. Nagkainis sa mga ganit ko pang bahay. Karon makakabantay nga ni anak ko. Ha? What's happening to you, ha? Oo. Di. Giablihan man dita ka ganina. Hala, no? Kuya, okay ra ka? Tara no, be? Di man sila kainit. Sakto raman imong temperature. Sorry, boy. Aun saan mang orasa? Mga una ta. Nakaluto naman ko. Andaman na lang lamisa. Kuya, man naman tagpangaon ko. Ha? Uy, oo, di ay. Tarong, kuya, ha? Naunsa di ka? Nanangwa naman kasi imong kaugalingon. Naunsa ka ba? Nakuyawan na rin ako. O isad ka, eh. Over sa ka, eh. Unsay over? Kay over, kinawa kasi imong kaugalingon. Mura kang gi-amnesia kadali. Okay. Tinaw nang ako pangisip karon. Klaro na. Nahinumdum na ko sa tanan. Naunsa lagi day ka? Wara. Dili importante. Unsa dili importante? Importante ni para nako, kuya. Kita na kong duha. Ikaw na lang ang akong pamilya. Mag-unsa na lang ko, kumawa ka. Ganahan ba ni mo, eh? Di mo masadad patyon bago pagalit ang nagsugod.
Ay, sus, pastilan. Haskag. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinon. Mauna. Kinsa man kay dili matulala niya na? Sakto ba, kuya? Sakto juga. Kasabot ko nimo. Lawgawa lagi. Grabe na yun na iyang gugman nimo, kuya. Ug iya na juga ang giablihan. Ang pagsuo na lang yun nimo. Di ba tingali ka kahumalog pangamoral no? Gisugot ka. Yan na bitaw ng gisulti. Yala sa dayang gibakwi. Joke ra ko no. Klaro kong dili. Unya? Dili palagi ko anda mo sod og relasyon. Taon. Kaluoy ni Bea, oy. Di ba sa ko gusto nga ikompromiso siya? Dili ko gusto nga maalanganin siya. O nga dili nilang ko magpatuga-tuga. O pagsurya mong tarong. Klaruhin na sad siya, kuya. Aron dili siya mulaom. Bitaw, no? Hapit na lang kumahamang ug atiman sa mga tao. Wa gyud biya nga nagpakita. Di man tingali siya mo anhi karon. Nalain ka siya tungod kagahapon? Kuya, ang pinagdahon. Ha? Kana pang dahon. Ingon man ka. Ipabukal unya nun. Oo. Ang pinapi. Ha? Ang pinaang dahon pa. Oo. Sorry ha. Sorry, tata, ha? Dawata, Kanang, ipahawb niya ni sa imong mama. Dayon, ibutang sa imong tuhod. Nya, bugkosi og panapton, aron dili matangtang. Ingon ka ipabukal unya nun. Karon ipahaw na sad unya ibutang sa akong tuhod. Oh. Ano ba talaga, kuya? Unsa ganito yung sakit ni mo gani? Tuwing, wa makoy sakit kod. Kunyang anong ni amang ka? Kiupo laging mayo akong mangut laki. Sugo ko ni mama laki. Pagpangonsulta ni mo sa itambal. Uwa man kiklaro, kuya. Sorry. Wa manggug ko sa condition in town ron, tata. Okay, tambal di ay sa ubo. Dira. Dahon sa atis. Ipalaga ni si mong mama, ipainom sa batang giubo. Di ba niha, atis. Dahon sa atis. Usman ako, ipalaga si mong mama, ipainom sa bata nga giubo. Unya, pahaplasi sad sa imong mama ang likod og dughan sa imong mangod. Sure na ni kuya? Sure na, sure. Wa nailabot ang akong tuhod. Doon sa imong tuhod? Wa. Uy, utaw naman ka. Ingon makakanina, bi. Pabutang sa akong tuhod. Ay, diskasi. Way labot imong tuhod. Lakaw na, tsupe. Diskasi. Ikaw na. Sa akong lulipap. Ano siya lulipap? Ingon makaganina nga ang mga bata tagag lulipap. Mingon ko? Oo. Di ay? Limtanon. Di ay, 20. Ika na palit dito lulipap. Di palagi ko pwedeng mamaligya rog balik, ma. Gimonitoron ko akong lihok sa barangay. Unya unsaon naman lang ini nato ron. Biya na sad kaayo tani imo. Kada adlaw ni daghang taos ilado. Wa pa magyapon makatunga ang atong kita sa iyang kita, ang tudron. Ay dili lang lagi na bahin sa kita. Ang bahin sa kahumot ni imok sa mga tawang ako ipasabot. Ang iyang kasikat. Sa pagkakaroon, ma, wa pa kita'y mahimo. Pero, sige lang. Maghuna-huna ra kog laing nga diskarte. Og samtang naghuna-huna pa ka, may nahuna-hunaan kong lain. Ha? Unsam na, ma? Ay dili ni bahin sa pagpanambal. Bahin sa unsam din, na? Maninda ko! Ha? Uy, naanam na tindahan silang sabil, kuya? Ha? Narao? Isto ra gunong ang lamisa. Maayo sa inyo na. Mas maayo nga kanang ilang gibuhat. Maayo na para sa mga tao kay doon na sila'y kapalitan og tubig o guman pa mga snacks. Di na ta magkipagkompetensya, kuya eh. Mao na.
Pero, Pero unsa man? di na sa tamang kumpiyansa. Kaya posible nga, mangog impormasyon silang sa bilbahin na to. Unsa ba siya problema? Wa matay gitago-taguan. Kining akong pagpanambal, iladlad ko man gini. Ladlaran man ni, wa man ni gitago-taguan, wa man ni, di ba ni secret-secret. Wa man ni hidden agenda. Bahala na sila. Mao na, ima. Mao na. Maora gid ay napaing. Tanan nga gipanambal kunuhay anang imok. Nahibaw ng daan ang tanan. Sama ng dahon sa atis, kalabo, gabon. Tanang tao naman nahibaw nga tambal na subo. Maora man na iyang gitudlo sa mga tao ba? Wa may bago? Sama ng aloe vera nga tambal sa samad. O kanang dahon sa kamunggay nga tambal gihapon sa samad. Nahibaw naman tang daan ana. Kana sang agbati nga tambal sa matastiki. Ay sos, karaan naman na. Nahibaw naman tang tanan ana. Wagyoy kahibulungan. Kung nganong pilit kayo niyang mga tao, wasag ko kasabot ana. Kana mo'y pangutana diha. Ambot sa bitaw mo, Ambot sa ng mga tao, uy! Doon na gid tingali na siya sikreto. Nganong makakabigid siya mga tao. Magsukit-sukit pa ko. Maniid pa ko. Siya raw wagib ko'y maani kadugayan. Salamat nga, okay ra sad ang mga tao nga dili ko manambal sa Badug Domingo. Magka-relax gid ang taon ko. Ug makahigayon sab ko sa pagpakighugoy-hugoy sa ako manghod. Seryoso ra ba kay siya ang pag-eskwela ra ba? Hago sad kayo, sige practice og sayaw. May pang-isda, tutukan. Ah, Sige, oy. Naistorbo pa na ako imong pagpapili og isda. Biya, kadit sa Oh. Ngano imo? may pangutana lang ko. Sure ka nga anita magsulti? Di mo ta magsulti, may pangutana ra ko. Hay. Okay. Unsa may imong pangutana? Pangutana dayon. Unsa may imong pangutana? Maglisod bang ko? Mangita ganit tag lugar nga magkasulti tag tarong aron dili ka maglisod og pangutana. Dili okay ra din he. Unsa man lagi na imong pangutana? Pangutana dayon. Okay. Unsa man? Asa kay lami nga tuwahon ini nila. Mayong bangsa, pagbuminaw kining barilis. sa Lex Pinoy. Unsa ka ha? Mao na imong pangutana. O gani, naglibog bagukon sa paliton kay murag pareho ra man sila nga lami tuhahon. Ang ako lang nga ase mas lami ini nila. Basin pag magkatabang ka. Sa to pa, nangayo ka sa akong opinyon? Oo. Pues, ang akong tubag, buriring imok. Nge. Buriring nga dubok ang tuwaha. Oh. Ano man to siya? Murag nasuko man to. Samot magkalibog ang una ko eh. Shrap! Lami as mong tinuwa ko ay. Lapas man kayo ni isda ah. Unsa ni kuya? Mamsa. Oh, mamsa din eh. Abi na ko sirsa. Ay, donut ha? Donut. Donut. Ay, joke. Ay. Wakus mod. Ay, uy. Nakabantay bitaw kong nga ilumo ni kuya sukat pag-abot ni mo gikan ng umpra. Ngano di ka? Nagkita, Miss Bia. Oh, nakita mo. Unya, wakas mo. Ngano good. Di ba? Ang unta nga, inspired ka? Ay. Ngano di ay ha? Unsa di tabo ha? Unsa di tabo? May kuyog siya nga nagkapaguba si mong dugan. Paman, share mo usa. Unya ngano laging nawa man kasmood? Unsa di ay nahitabo? Haskang. Haskang. Haskang nga gyud. Haskang. Wa gyapon ka makasabot nganong naingon adto siya. Wa, kay nagtinarong ko pangutana niya. Unya iya lang kong gitubag og ingon adto. Siyempre, nalain ko. 5 kaburiring dubok ang iyang ipatuan ako.
Oh, tawa mo nga. Magkatawa man yung kunin mo, kuya. Kitang konsil ni mo. Pero, makalagot na ba ka? Luwa-luwa na. Wait. Ikaw ba, no? Mana? Siyempre! Nasukog na siya ni mo. Kaya mo man siyang ipahiya. Di pahiya. Yun sa man ako siya sa pagpahiya. Wag ko ka mangutan ng diretsyon niya. Dagambay kang pasakalye. Siyempre, nagdahom to siya. Ngalain ni mong tuyo. Ngalain ni mong pangutana. Lihitag ko siya ni mo nga. Mangita mong lugar nga mag-istorya. Sabot na ka? Sige lang, kuy. Kao na kitingalig mahorot na akong tinuwa. Sige, amping mo. Salamat ninyo tanan. Salamat ninyo tanan, ha? Oh, i-safety na niya mong kahon. Mula ka na sad ko. Pagsulti una ta, Bia. Oh, Pwede. bahay sa unsa man. Bahin na to. Oh, sure. Oh, nga naman ka. Manglingkod sa ta. Kadiyot, Ano sa man? pahiran ako imong singot. Ayaw. Oh. May isulti ko na mo. Paminaw. Sulti lang ko. Samtang pahiran ako ang imong singot. Ako rin mo pahid sa kong singot. Oh. Bia, pwede di na kamuanhi para mo assist na ko. Oh. Tinuod, dako kay kag natabang nako. Dako kay kag tabang nako. Pero dili ko gusto mo pahimo sa imong kaayo nako. Ug dili sa ko gusto nga mulaom ka nako. Sorry ha. Pero mas maayo na nga prangkahit ha. Naikog na magugay ko nimo. Diretsuhan na lang ko sa pagsulti. Nga nakasamo ko di mo. Oh. Ikog-ikog pagid ka. Um, Di na kinahanglan nga daghanon pa nimong istorya imo. Di ko bugo. Kasabot ko sa buot nimo ipasabot. Di na ka gusto nga magsige kong paduding nimo. Unsa man sa kuko. Kuwang naman lang ako'y manguyab nimo. Di ba imok? Pero, imo ramang hapon ning sa, nganong naingnani ko. Klaro gud kayo nakagusto ka nako. Oh. O ngano, mudinay ka? Mudinay ka nga nakagusto ka nako, ha? Imok? Oh, ngano wa man ka katingog. Ngang namuwa man ka, tungod ka dili ka kadinay sa tinuod ni magkipati. Nakagusto ka nako. Di lang ka mo angkon, pero di sad ka makadinay. Oh, igo ka lang mangupaw. Wa ka na ikasulti. dili pa magukuan da musod og relasyon, Bia. Mauna diha, kay talawan man ka. Oh. Okay. Di na ko mabalik din ni sugod ug makti na ko magpakita nimo. Goodbye, punot. Bigawa sa ila ni Imok. Bia! Ay, ali-alis, agianan pa in. Ha? Uy, isugda ko na to. Ngita ko rog ligas. Mong ayong surang-surang diha. Agi ako. Uy. Gusto ka, Bia. Talawan ko bukupot og laing responsibilidad. Ug gusto ka. Kinakagusto ko nimo. Pero iutom ko na lang ning tanan sa pagkakaroon. Oh. Giunsa man to ni Mosbiya, ha? Oh. Giunsa to ni Mosbiya! Isuga gud nimo. Natural isog ko! O mangisog gud ko kung makita na ko nga maagarbyado nga akong minahal. Mao ba? Maong tubag ako! Giunsa ni mo siya, ha? Oh. Uy. Ayaw ko gisihi, ha? Iwa ko malipay, no? Wasag ko malipay nimo. Paeng! Naala, ma! Ha? Swerte ka. Gitawag kong mama. Nagunsa ka ba dito, oy? Kuyawan man sad ay singhagan ug mas kusog. Daghan na ko din tabor kadlaw, ah. Lagi. Unya, di na tumuan si Bia ugma. Hindi na tingali. Lawgawag ni mo kaya. Imo mang giusikan si Bia. Kung ako'y mahimo, mas importante man kanako. Makahilak mo sa tanimo, kuya. Tinuod bitaw, dili ko gusto nga mabahin ang akong hunahuna. Gusto ko nga focus lang yun una ko nimo. Hangtod mahuman ka. Ang pangutana, napakaha si Bia, inikahuman ako. Oh. Unsaon na lang, kung maminyo siya slain. Aw, dili kin mi para sa usa-usa. Di na ta magisigot ana, oy. Boy, mga tuog na ta. Ako lang ipaibaw ninyo daan nga wa ko'y assistant karon. Mao nga na ako'y gibutang diha nga mga blankong papel ug naa say mga ballpen din ha. Nya kamo na lay suwat sa kuan. Ako mga instruction. Saban nagkasabot atang tanan? Okay, sige. Sugdan nato. Ikaw manang. Unsa may problema nimo manang? Ikaw nang, ikaw. Maglisod ko kaon, maginamot dong imo. Uy, maglisod ka. Akining
Siguro, arthritis na ka sa imong kamot manang. Ay, pero di man ko maglisod kung mangutsara dun imok. Dok imok, wala may problema. O di, pagkutsara na lang, ay nalang pagkinamot. Saon man ako pagkutsaras anin ni kadok imok? O, ay nalang kung nagkaon o aninikad manang. Ay, onyak ay ganahan magkumukaon. O di, maglisod gid ka. Mao ganing tabangi ko nga. Di na ko maglisod. Mukaon makinamot. Likay lang gid na ang mga pagkaon nga kinahanglang kinamuton. Unya na kun maayo na ka. Mao ganing tambali ko aron makakinamot na ko. Okay. So ayan ako. Oh, Patalawa ko si mong kamot manang. nada. Oh, Nye! oh. Ginoo ko manang. Muli nga maglisod kag kinamot kay unsa man din imong mga koko. Nag-nail extension man di ka. Ha? Tangtang nga na. Oy. Tangtangon yun. Kamaharabas pagpataod na ko ini. Oh, wa ka maiko gana. Tanindo tada. Doon na pa'y flowers. Pauli lang sa inyo manang. Ay na nagpangandoy nga magkinamot ka kung mukaon ka. Kung mamangani ng dili na nimo ipatangtang. Sige na lang manang. Way ayo. Uy, ayo. Amping manang. O sige, padayon ta. Kinsay sunod. Hay. Kumanagin ko sa komisyon karong adlaw. Pero kapuyas lawas. Ay. Bugat mga akong pamati. Karon pa man ako pati ang kalaay sa pag-inusara. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Inom o. Naghimo og pipino lemon juice. Hala, niyabag na. Karon na hinumdum ako galit ni Bia. Naghuna-huna ka siya na ako. Aray! Oh. Kay napaakan ako akong tita. Hapdusa, Di ko na tingali itong imukan ako, ay. Hi, Bia. Ay! Wait na. Sorry. Nakuratan ka. Sorry. Sa sunod nga magpakurat ka, pagpahibaw. Uy, Bia! Bia, kadiyot! Kahilas ko na itong babayhana. Kaswerte ra niya, nga nakagusto ka niya. Kagwapo ra nimo. Kabuutan ra nimo. Karesponsable ra nimo. Salamat, ma. Mamagdi ka na akong tinuuray. Ay, sige lang, Paing. Mauntog na lagi nas Bea. Sugto na lagi ka, ana. Oh, dawata. Parang sa maning kwartahan ng... Gipahatag na ni Paing nimo para pang shopping. Ha? Uy, dili ko makadawatan na ng Anong tagaan man taon ko niya kwarta? Ay pang shopping gani. Di ba ko hilig og shopping nang? Gawas pa, kung mag-shopping ko, naman ko'y kaugaling ang kwarta. Salamat na lang nang ing nasipaing palihog. Bea, sugta na lang good na Paing good. Akong ipaniguro nimo nga dili ka gid magmahay sa akong anak. Mapinanggaon kaayo ng bata, aday. Panggaon ka gid ana, sama sa iyang pagpangga nako nga iyang inahan. Oo. Magkatawa man ko ni mo nang, Nganong likatawa ka man, Bea? Sorry nang ha. Nalingaw ra magukuni mo. Kay imong ipasugot nako sa paing, bisan wa siya manguyap nako. Ha? Wa di siya manguyab ni mo? Wa, uy! Ano mga pagmangga? Kanahan kang dako? Perti pa na kung pangamural ni Bea nga ipasugot ka? Wa pa man day ka manguyab kang kwanggula ka? Wa pa bitaw? Dire na. Piti
Keep the change. Sakto naman ni imong kwartado. Joke na bitaw ya. Ay. Ay. Uy, mingaw lagi. Wala nagpatambal ni Kuya karon. Kuya? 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 Kuya! Kuya! Kuya mo! Kuya! Kuya, ano man? Ano hitabo mo na mo, ha? Ano man? Tawag ka ba, boy? Kuya? Buhay lagi ka? Ano? Namatay di ko. Labi na ko! Yabag! Naman ko kasawag! Ha? Unsa rin na, ha? Ano rin na? Abi di mo dugo na. Tina na. Akong gitina ang t-shirt. Ay! Kuyawan ako eh. No. Abigin ako, kuya! Ay, salamat in taon! Nga nagpatakar na ko. Kano may pauli magagsayo? Doon ay faculty meeting, kuya. Wala ka mo soroy. Wa! Kaya nagtuo mo kung nanambal ka karon. Ug wag assistant. Oh. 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 Kuya. Touch ko dong. Oh, Touch. Amo rin ka. Kuya, mingaw lagi. Wala nga rin. Doon naman. Pero nagbutang og karatula nga close. Ano rin, kuya? Nilakaw ka? Naglain na akong lawas ganina. Gidanggas ko. Mo ba? Unya. Unsa may pamati naman karon? Bungol? Di man. Di naman. Kay kung bungol pa ko, waon tata magka-istoryag tarong karon. Bitaw, kuya. Bitaw. Si kuya, malakaw na ko balik. Asa man ka? Joke na bitaw, kuya. Mag-ilis na, koy! Libro lagi na, kuya. Oo. Na ukayan ko ni si karaan natong aparador. Unsa man ang libro, ha? Libro manis mga herbal. Mga tanom nga makaayo sa mga sakit-sakit. Uy, makatabang na nimo, kuya. Lagi. Tunan ko bitaw niya ni. Nya, kuya. Mga pila ka lubi imong kinahanglanon, kuya. Kaya magkudkod ko daan. Karaan. Nagkaukay lagi ka karaang joke. Napuritar na ako, kuya. Karon na yun. Natagagi ka na ng imong unit ng libro, ay. Wah! Manamit ang simba, kuya. Asa man taron? Pauli na. Asa mong data? Uy, na may mga... Kaila ka ng mga babayhana? Kanang nasapang? Karanay ko bayot? Oh? Wa man. Karo ako no. Masigi mo ng mga classmate or schoolmate ba? Tapa. Na, kuya. Wa, jo, kailan nila, kuya. Uy. Marag mapaingon sila na to, oh. Mga fans tingali na nimo? Mga secret admirer? Tingali, no? Pwede ba picture? Sure. Sure, pwede kayo. Ikaw si Doc Imok man. Ha? Ikaw na yung picture na mo. Dagan mo ka Sige na. Dapat tatanan, dali. Unsa ko din eh? Kanya, kung magtapat mo, padool mo dire. Mutag vlogger ani. Mauti ay. Mo din iyang kanahan. Kanang tapukan sa dakang mga babae. Feeling celebrity. Diyan na lang ni mong imoka ka. Karaan ni mo, kuya. Mura naman kag artista. Donut talk. Dunat asad. Ayaw pagsaba, mawaw ta. Tinuod man, good. Ngani gani ko. Liman ka. Kung wa pa ko maging selfie, di ko ma-upload picture. Kisa ba sa itong mga babayhana? Ano nakailaman to sila na ako? Nagpasabot na, kuya. Nga sikat na gud ka. Dagka na kinakailan mo bisan dili taga ato. Lugaw ah. Sa social media, man di ka nailhan, kuya, eh. Doon na sa pa na yung mga
pasyente nga nagpuspos bahin nimo. Aw, mao gina. Bitaw, no? Oo. Mao gina. Social media magyuna. Kabawa ka social media. Sana all may magpa-picture. Oh, Bea? Oh, Bea! ay, Bea! boy, ayaw na, boy. Bea! Boy. Oh. Donut. Ayaw. Unsay donut kuya? Ayaw. Niagay ko siya nato. Minsan na all good. At tuwa na yun, agbasa. Hindi ko eh. Agbasa ba? Guys! Sorry, Bea. Sorry, gitukmag bang kong buboy. Yabag itong tawhan na eh. Sorry kayo. Iya kang gitukmod. Oo. Wa ka mo dagan paingon ako. Yaligi kong gitukmod. Kung gitukmod ka lang, unya wa ka mo dagan. To araw ta kas iyang duol. Nganong naabot man kadinin ako, nga layo-layo naman jud ko. Now sa Lex Meaning, Pinot. pagtukmod niya, ni dagan ka, paingon din maong naigo ko. Oo. Wow, Ay, ni mo imok. Mutinay kihapon ka bisag sakpan na. Tinuod bitaw, Bea. Iyargi kong gitukmod. Howd magugina siyang mudua og bowling good. Mao nga pagtukmod niya nako, strike dahil nimo. Mao pa? Dili ka nga pagtukmod niya nimo, nagpauyon ka lang sa dayon aron maabot ka nako. Oo, mao na. O dili oy. Ikaw imok ba? Igo gid kay kas panultihon sa mga Tagalogit og lubi. Tagalogit og lubi. Mga Tagalog ba? Karaan sa lagi kag joke, Bea. Throwback na. Pero, na-miss ko nimo unsa. Oo, kayo. Oh, wow, oy. Wa na, imo nang nalitok. Ayaw nag-deny. Bea. Oh, ha? Nganong natameme naman ka? Ha? Namuha naman ko ka. Hoy, paing. Ayaw palabis imong gibati kay mura na kang hapit na mo aso. Ni arabatas tugkaran sa simbahan ha. Nagkurog ko, ma. Nagkurog ko sa kalagot nagtanaw nila ni Imok o Bea. Nahibaw ko. Pero kontrola imong kaugalingon, kay mukalit ka unyag transform pagka-Incredible Hulk diha. Grabe sang mama. O di ba? Naulian ka. Sakit bitaw akong dughan, ma. Ay sus, ego naman sa kang magsakit-sakit sa imong dughan. Wa ka may gibuhat. Wa ka manggani manguyab. Manguyab na ko, ma. Manguyab na ko. Oy, Paeng! Paeng! Hoy! Wa na. Uy, Kakuyapon to silo sa paing. ikaw gid pupoy? Tinuod bitaw. Ibugod kayo na siya nimo. Na, Tuod kuya. Di na kumukuyo ninyo pangaon ni Bea ha kay magkita meron sa akong classmate. Ha! Enjoy mo. mga onday ta imok? Imo day kong invite on? Uy, kadaghan ba ining imong gi-order nga pagkaon paing? Bahurot ni nato? Ay, kabala ka, ma. Kay anin ako sa pagkaon, ipahimungot Ipaunsa? ipahimungot ang akong kapungot nila. Nahala sige maumang ka. Hinahinay na lang sa kong kaon dire. Dito imok ay, naay bakanting labisa dito. Oo. Uy, hala. Di amon sad sila. Paeng! Paeng! O, hala, no, kaya pa, din. Paeng, anak, ginoo ko! Uy, panabang in taon mo! Uy, tabang mo! Ayaw mo pagsigig video, di ha? Tabang in taon din ninyo nga akong anak! Paeng! Oo. Asa siya imok?
ko na siyang applyan og first aid. Ha, hawani sa ninyo. Hawani. Palihog lang, hawani ninyo. Ay, na sila, ma. Naglakaw na. Okay na ka? Dili po. Na, ayaw na pagsulti. Pahuway lang. Ingon man ang doktor nga, parelakson lang una ka. Makarelax ka ko. Shh! Anak. Ayaw una pagsigi ko na una ni Labi. Blankuhi una ng imong utok. Pahuway una. Nihalagi mo. Nagdalagi mo pagkaon. Nag-take out na lang mi. Yapilan ko ninyo. Bahor ba ito akong ikaon? Kuwang kayo. Giapilan ka na mo, oy, Buboy. Ay, salamat. Pero, tepa, nga naman mong duha. Muro lagi mong dunay something. Wa mi may na yon sa pagpangaon kay nakita na mo si Paing og sinang Sabil. Unya, nakuyapan si Paing. Ha? Uy, unya asa naman ron? Ngano ka no kuyapan makato no? Tuwa pa sa ospital, among gihatod. Taas kayo ang BP. Na high blood? Tungod ninyo? Ha? Ay, Nagakita ka. Na-high blood siya tungod na to. Makaamong na ta siyang kinabuhi. Kitalo niya magkaingon sa iyang hinanaling kamatayon simba ko lang. grabe sad, uy. Tinul bitaw? Gawas pa. Sakto na. Ay naipadayon. Naibaw kung taas kayo na imong listas mga katarungan kung nga nung dili pa ta pwede. Og kasabot ra ko. Kasabot ka. Salamat Pero- sa imong pagsabot. Ayaw lang sa kugli kayo, uy. Mura man sa kag nakasalikway og unsa pa. Wa tamang kag sa likway. Gisalikway, uy. Dili naman gani ko nimo paasison sa imong pagpanambal. Ah, Kay baw ko, nagkagidlay na kas imong pagpanambal kay wala kay assistant. katagan gid ka. See? Og nahibaw ko, nga dili pa gyud ka mahimutang, kay bisan dili nimo tuyoon, magkahuna-huna gyud ka nako. Katagan gid ka. Oh, See? oh, Oh, duko-duko man ka. wow ko. Okay. Ani na lang imok. Mo-assist lang gihapon ko nimo nga way kapin kabubuton. Huh? Okay ra na nimo? Okay. Way magtudtod. Ako magpatambal na sa... Lingkod lang yun mo niya paghuwat mo sa inyong torno. Serbisyuhan talagi mong tanan. Di magtinok muray. Okay. Diri. Gambal ko ba? Imo ba yaw? Energetic kaayo, kaya ka itagway nga may atiman sa iyang mga pasyente. Klaro, kaayong inspired. Hey, assistant. Ngano, Doki? Pwede na tingalin mo mada ang akong binuhat nga tsa para ilang matilawan? Sure! Kadit, ha? Ah. Gamay lang. Tibok! Uy! Ngano ba na, uy? Ano maningan ko? Lala ko na maningan. Hala? Ano maningan? Saan na siya? Tibok! Ano sa ba siya? Doon ko ba? O sa'yo, problema pa, Ing. Ayaw ka bala ka! Di ko magdugay. Nianhilang ko para magpasalamat. Kuyawa ko ni mo mudag pasalamat, pinasing ka man. O gano'n nagpasalamat masag kuno ka? Tungod sa imong paghatag. Ha? Mapahit. Paghatag na kong first aid, Imok! Ug sa pagdali nyo na ko sa ospital! Now sa Lex Mapahitan mo tayo Pinoy. laki. Kalain, basan ni mo magpasalamat, uy. Mura mag may kasuko. Mura mag napugos lang. Kay napugos ng bitaw ko! Nagpasalamat ako tungod sa inyong gibuhat ako. Pero naglagot ko ninyo! Ha? Kamo'y hinungdan nga na high blood ko! Kamo! Nahibla na sagka? Kalma lang ko, no? Tanong. Oo, nahibla na sagka. Ay, kalma lang. Kalma lang. Ing, Ako, iyang dunggan.
Inhale. Paminaw ako. Inhale. Na. Exhale. Inhale ug balik. Exhale ug balik. Kaya, sir. Kumusta pamati? Okay na, imok. Okay na. Inhale. Basta na. Okay na magkaka. Di mo pa iksilon. Wala. Bino ang... Basta okay na ka. Okay na ko, imok. Very good. Sa sunod, ayaw pa na si mong gibati. Okay, Dok. Sige, paing ha. Pwede na ka mo pauli o mo relax. Pauli na. Ilan ko ito na. Amping paing. Hi, si Paing. Unsa? May pawa na lagi kumuad to, lagi. Ay, kitsa ba siya nagsugo ni mo nga mo ato para magpasalamat? Wa. Peswa kay mabasol gawa sa imong kaugalingon, Paing. Maubitaw nga galagot og bayo, ma. Kay wa ko'y mabasol gawa sa akong kaugalingon. Oo, tanawa ng naong ni mo, namuha ka na sad. Musaka na sa dani na imong dugo ron, kalaki ka lang yun. Ay, pastilan. O kana, sakto nang imong gibuhat. Ginhawa og lawom. Kana, mayo nang imong gibuhat, Paing. Maubitaw na gisulti ni Imok. Inhale, exhale. Gisulti ni imok? Di na ta maghisgot ya, ma. Di na ta maghisgot ya. Tanawa ra gyud ka. Sige, di na ta maghisgot, oy. Ayo. Uy. Nganong ni ama na siya? Mayo, nang Isabel. Paing. Yuhu! Okay. Unsa itoyo? Kining, nang, doon na lang ko ilaing itudlo ni Paing nang. Kung paminaw niya, musaka ang iyang dugo. Unsaon man? Pagkanauga lang. Ay maunay iyang giingon, Paing. Kumuon lang kunog hugot ang kamot, nya 5 minutes nga pagkumo. Unya bukharon ikahuman. Dayon, balik na pod og kumo og hugot. Unya bukharon na pod. Ipuli-puli lang kuno ang wag tuo nga kamot. Manaingon niya? Mao lagi na giingon niya. Sa balik-balikon man ta. Di ko mutuo, ana, ma. Ha? Di ko mutuo, ana niya! Dili! Gamay na lang yun. Hapit na mahuman ang 5 minutes. Inighuman ining kamuta. Ang pikas na sad. 5 minutes na. Bukaro na nako. Pikas kamot na sad. Doon naman di ko'y nalimtan pagpangutana ni Paing. Uy, nagunsa man na siya. Iyang gikumo paghugot ang iyang kamot. Uy. Iya na sang gibukad. Uy, ug ang pikas kamot na sa diyang Ipuli-puli lang niya ang waog tuong kamot nang. Time para good. Iyang gisunod ang gisulti ni Imok. Wa man kay klaro, Paing! Ma? Abi ba na kog dili ka mo tuo ni Imok? Abi ba na kog dili ka mo sunod sa iyang gisulti? Abi sa bitaw na ako? Oo. Pero, suway-suway rin guning ako, ma. Ako lang gisuwayan, unsa ka tinuod iyang gisulti. Kung epektibo ba yun? Mao ba? Onya? Epektibo man di ay. Iman ito ninyo nga akong gitudlo nga hand exercises, ha? Kung inyo ning mabuhat kadadlaw, plus sa mga herbal nga ako nang gitudlo ninyo, akong ipaniguro nga maminus-minusan gyud ang inyo unyang pag-adtos doktor. Kina ko problema Dok Imok. Doon na kayo mahimo ini. Tama, madapanig hand exercise o herbal.
Unsa may mong problema? Kini akong naong nga nangunot na ba? Bibi ko na be, patanaw ta sa imong naong. Kini god. Tangtangan ng kumuot nga papel nga imong gitabon para nga makita nako imong naong. Wa mo ko magtabol og papel, Dok. Mao ni kong naong. Ha? Uy. Ano man, Dok Imok? Wa kay mahimo ni akong naong. Doon na, Ikakadyo sa, magkuha ko plansa. Okay, sanay mong gitudo sa mga tao nga hand exercises da, Imok. Maka-relax ka. Kay sila naman lang. Di naman kinahanglan nga mag-apong kagyud kadausa nila. Malagi, nalipay bitaw ko nga nakadiskubre ko, ana. Di masana nakatunan ni mo. Sa internet, ragod. Mau ba? Uy, tudluin na lang sila. Asa na nga website makita? Ako na bitaw silang gipahibaw, ana. Ako na gibuhat. Di man maminaw. Mas gusto man gid nila nga ako mismo ang mutudlo nila. Mau ba? Aw hinuon, mas advantage nimo kay dili mahunong ang imong kita. Kay every time mo ani sila, muhatag may gud sila nimo bisan dili ka mangayo. Mulang, kinigid hinoong dagana, kung magpadayon ni, makabuhi na gid kong pamilya. Magminyo na ka, Imok? Mga sawa na ka nako? Ha? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Kuyuan magkuko siya pangutana, gol. Allergic jud kayo ka, oy? Dok, Imok. Oh. Nga naman ka? Gisikaran ko sa kung tatay, Dok. Pagtulo na ko niya sa imong hand exercise. Uy, hala, ano man? Nasuko siya. Ako na gani siyang gitudluan kay daggan man siya gipamati sa lawas. Unya, wa man may kabayan si doktor. Wa tingali nimo tarong nga og pasabot. Aw, gitarong manggod. Kamemorize manggod ko sa tanan nga hand exercise god. Unya, ano nasuko man ang imong tatay nga para naman sa iyang kayuhan? Ha? Para naman sa kayuhan ng imong tuyo? Ano man? Unsa day iyang katarungan nga nasuko man siya? Unsa may sulti? Ano ko nung ako siyang gitudloan og hand exercise? Ngawa man siya mga gamot. Daan ko pa. Payon tag mo balik tong batanong lalaki gahapon kay matudluan siya nako og foot exercises. Tanaw lang nato. Basin mo balik to karon. Doke mo? Uy. May buntag. Usa bay akong ikalagad, madam? Lingkod, ma'am. Ayaw na. Moderate na ko sa kong tuyo, Dok Imok. Unsa man ang tana, madam? Mubayad ko bisan pila imo pangayoon. Basta imo lang gyud ko matabangan. Okay nga no, unsa man imong problema, madam? Sa akong tan-aw nimo, healthy man kay ka. Dili ko magpatambal og sakit, Dok. Doon ako'y gustong ipabarang. Unsa? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Waki-doki, og salamat kayo no, mga ka-listeners, mga ka-followers no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O palihog day ko no, subscribe sa akong YouTube channel. O subon ko, daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.